ka mong anhion. Naana pud mi diri sa Kilapagan, diri sa among amigo. Hi P, mayong buntag sa mo ni diri ang among friend. Sunod ka. Ipo ka sudan dat, kapag sudan dat. So, ano among sudan? Unsa ni talong? Kuya nagkaon ni. Kaon. So, ngadto mi karon sa bukid. So, bukid dire, mas na pag bukid pagid nga among adtuan. Kanino to view nilang balay dire. Pero so, nindot kini dire lang balay. So, mo nilang kuan. So, nara si Badat. Di mo na ang ilang garden da sa ubos. So, yung ani kanindot ilang balay sa bukid no. Grabe gid. Grabe ka nindot. Hindi na gid, Brad? Hindi na gid. Para subida. Okay, butas, Brad. Ay, butas, Brad. Ay na, okay na? Okay na? So, mga ito na mi. Okay, mamaklay na mi kinahinay. Ang dalan no, paingon to sa bukid. Ni nindot indalan diri. Tara. Oh, kini nga dalan. Kini nga dalan diri, dili murag dili ni sa Pilipinas kay gabi-gabi iban diri. Nagsungay na si Brad sa iyang bata. Tara. Dul-dul lagi. Lilaw kayo dire. Dul-dul na sa akuan, katunga. Si Barat ko doon, nagdala og isa ka galon nga tubig. Mapagabot sa mga tuan kay nahurutan niya ang tubig. Hapit na gid minabot. Dul na gid. Dul na katunga. Naking mabulak dire. Wala bulak. Bulak nga gabi-gabi. Mahal kang kilo ana ang. Mahal kang kilo sa unod. Hindi nga bulak. Unsa kaya, Brad? Unsa kaya? Para kayo sa manok, bakit tubig. Kapoy na dat. So,
hapit ni may naabot. So, na namin dire sa unang nga payag. So, di pa gini mo mong antuan karon. So, naabot namin sa unang nga payag. So, dili pa din mga payag ang mga tuan. Ayo ka hait. Tapos ibabaw. Hait lagi kayo. Ato na mi, baangat pa mi sa ibabaw na pod. So, na. Na, hindi mo na ang mga ulo. Pasun na mga ulo. Pasok brad, galaya brad. Aloy ani re? Oh, pasok. Oh. Gulang na. Ay, namulak ng luyaw. Oh, nabulak na. Pasok. Naabot ra gid mi. Pasaka kayo ang dalan. Grabe. Kataklad. Mataklad kid. Gigapoy kadat. Kapoy. So, naa na mi. Mo na ni nga payag among anhion. So, dire mi karon. Nara. Okay na, lami kaayo ang buton. Sara. Thank you sa nagsaka. Inom tag tubig sa butong. Tamis kaayo. Malumos ka. Hali, inom tag. Tapos dito bro. Dagmoy lagi kayo. Tamis kay eh. Dagmoy lang. Si badat mo kag ano? Butong, pero dala kutsara. Sila, bihan. Para nila. Para nila. Kamera dayon. Awag gyapon na magamit kay wala day memory card. So di na mo siya magamit kay wala yung memory card. So mag cellphone lang gid. So na naguyod ng saging. Ini. Makapanood to nakita ni ron. Ara. Makapanood to namin ay karon. Inay saging. So, nangalot og lutya kay para nami madala. Oh. So, nara. Para nagsaging.
So, picturean ng lutya. Mga dulong ng lutya. So, grabe, daghan kay makaon-kaon diri sa bukid ba? Pero bisa man siguro ganang dili tinanong mo dagko gyapon unod siguro. Oh, dagko brad. Dagko gyapon kay. Tudto na mi. Okay, maniudto na mi no, mo ni among paniudto karon. Sinugba nga isda, dayon ay saging. Pasok pa. Okay na, grabe. Ayaw ba kayo magpasok? Basta kayo na, oh. Malkihan daw na, oh. Tora, ban-ban. Sana ban? Sada ko ban-ban, oh. Ayaw kumit man. Hmm. Sabi kita mo humit.